Pagay kabri, unsa rin na? Dikan kayo na. Lo. La. Alala. Oh. Sama ni di man mo angana ng telepono day. So day na day, open na day para makabalumig unsa na imuhang nadawat gikan sa imuhang ex-boyfriend. Yeah! Sana all na ex mga tagyapon. Kamu diha na. Yung Max, buta na day, oy. Gagwapuan. Kanindot ane. Kasi ganahan mo nga color day. Kani ay Gold? gold. Sana all gold. Sige daw. Open! Wapapukul kita na. Waputay kami tanan. Wala kita. Ay, na ulit pagit pa di mao di ay. Mini-mini. Ay, na mao gid ako nutudluan. Ansaman? Gold. Unsay mo tudluan? Gold good day. Gold. Unsay Bisaya sa gold? Ha? Unsay Bisaya sa gold? Silver. Unsay Bisaya? Oy, Bisaya sa gold day. Bisaya ba? Di Bisayaan ada. Bisaya, good. Bisaya sa gold. English man ang gold. Ha? English man ang gold. Ang Bisayaan ni? Oh, Bisaya. Oh. Ay, kabalon ako day, brown. Usay bro. Day English ya parang brown kana. Bisaya na. Hala nindut day. Ay, ito man ako day. Ito may kuan na day. Rajuman. Ito ano magamit, Hala rajuman. nice kaayo mo day mahal. Ay, laka cute mo ni oy. Hala ka rin kan. Hala hello oy. Hello, Mike. Wa man na on day. Ay, wala pa day. Ay, kabuok di ay. Hala. Do it. Ay! Wow! Hinak. Salamat kaayo. La pagyuday ko nimo no. Kay gipadalan di ko nimo graduman. Iun day, unsa man na pag-on? Gamit na day. On. Amang una na, di mo nakabasa. Uy, makabalo biya pugpuay. Ama ni oy. Eh. Turn off. Oh. Tanta. Turn off. Oh, turn off. Off. Wala man diri ang off F day. man na day. F ma. Unsa pag-pronounce? F. F. Di ba ko Turn. Turn off. Na. Haman ani oy. Tara yan. Sige. On ba? On. Aman yung on. On. Tara, oh. Na. Wala man sika. Duot, day. Long press. Ay, rada ani. Hala. Blop mo. Na butot mo. Remote. Sige, day. Music ta. Asa man yun? Sa may ngalan, anak. Unsay Hello, nga? Mike. Wala pa Oh, iyon. do it mani. Unsa? Do it. Kalaga. Kalak. Siya, no? Hello. Unsay ngalan, anak, day? Uy, pwede ito magpuan na, ha? Ha? Apala na ni? Oh. Bluetooth mode. Ay, dili. Ay, tara, oh. Kanang ibabaw. Kana, basta ang brand. Unsa na? Kister. Kister. Basta ako na to. Yeah. Haman? Kingster. Magan, hapit-hapit tayo. Duduon na. Duduon na ako. Kingster. Ay, sa. Ay, di ka tawa, prinsep. Ay. Hello, Mike. Announce sa karon kay si nanay na adiri. Yeah. Baile sa mga senior. Sinana di ka. Ay. Ato lang bata-bata atong kuhaon sa isinta pataas. Hello, ready lagi ko sa public vlog na kuha ni. Sana Ano pala ka, Chip? Mubalintong ko. Kanang wagi pamurol. Para magkumbitay silang tanan.